Ang pagsunod sa Dios magdala og kaluwasan. Sinuwa misunod sa sugo sa Dios bisan gisalikuay sa uban. Tungod niini naluwas siya og ang iyang pamilya sa baha. Ang kusog naa sa Dios. Murag si Samson, bisan unsa pa kadako sa imong gahom. Kung biyaan nimo ang Dios, mahimo kang mahuyang. Ang tinuod nga kusog gikan sa Dios, dili sa atong kaugalingon. Ang pagsalig sa Dios maghatag usog og karasig. Si Paul nag-antos og daghang pagsulay, apan nagpadayon sa pagwali tungod sa iyang hugot nga pagtuo. Ang kaimportante sa pagparug sa pagtuo. Ang pagtindog sa pagtuo magdala og karaugan. Nakahinumdum mo ni Daniel, nagampo siya bisan gidili kini sa balaod. Apan gipanalanginan siya sa Dios ug gipakita ang gahom sa pagtuo. Magpabiling matinud-anon, murag si Ruth, bisan mawala ang tanan, ang Dios maghatag og bag-ong sinugdanan. Antay ang kasing-kasing. Ang kahakog makaguba sa kinabuhi. Si Judas bitaw, gibaligya ni si Jesus tungod sa kahakog. Nagpakita lang kini nga ang kahakog ug paglapas makaguba sa paglaom. Una kabay kadasig sa pagsalig. Ang pagsalig sa Dios maghatag og kusog. Si Esther bitaw may kumprontar sa hari aron maluwas ang iyang katawhan. Ang iyang kaisog gikan sa pagtuo o pagsalig sa Dios. Tinuod ba ang imong pagtabang? Ang pagtabang magdala og kalipay. Ang maayong Samaritano mitabang sa tawo nga nalat-an bisan dili niya kaila. Ang gugma og kaluoy mao'y tinuod nga kinabuhi. Naay maayong plano ang Dios bisan dili na to masabtan. Si Abraham bitaw gisugo nga ihalad si Isaac. Nisalig siya bisan lisod. Kinsa bagoy ginikanan nga makahimo ni anak. Pero tungod sa iyang pagsalig gitagaan siya og karnero. Nagpakita kini nga ang Dios adunay maayo nga plano. Paghulat sa husto nga panahon. Ang paghulat magdala og kalipay. Si Simeon naghulat sa pag-abot sa manluluwas. Ang iyang pagpailob girewardan sa Dios sa pagkit-an niya kang Jesus. Adunay dakong ganti sa pagpaabot. Ang dugay nga paghulat magbunga sa grasya sa Dios. Si Hana bitaw nagampo og anak sa dugay nga panahon. Gidungog siya sa Dios og nahimo siyang inahan ni Samuel. Tutok kang Jesus aron dili malumos sa kabalaka. Si Peter naglakaw sa tubig apan nalumos sa dihang nawad-an siya pagtuo. Kung mututok ta kang Jesus, dili kita malumos sa problema. Pantay ang kasuko. Ang kasuko makaguba. Ang pagpasaylo maghatag og kalinaw. Si Cain gidala sa kasuko og kaibog nga nakasala siya. Nagtudlo kini nga ang dili pagpugong sa emosyon makaguba sa kinabuhi. Pag-amping sa imong panumpa. Ayaw pasagad sa imong saad kay ang Dios matinumanon. Si Jephthah bitaw nagsaad og bugat nga panumpa ug mahinungdan nga maoy nagpahasol kaniya. Pag-ampo o pagsunod. Ang pagsunod sa plano sa Dios magdala og panalangin. Si Isaac nagampo o gisunod ang kabubuton sa Dios. Gipanalanginan siya og nahimong amahan sa daghang mga nasod. Ang Dios naghatag og ikaduhang higayon. Gihigugma sa Dios ang makasasala o gihatagan og higayon sa pagbag-o. Si Barabas bitaw usa siya ka kriminal apan gipagawas kay si Jesus ang nagpuli
sa iyang silot. Kalig-on bisan sa kasakit. Ang pagsalig sa Dios maghatag og kalig-on bisan sa kasakit o kawad-on. Nahinumdum mo ni Job, nagpabilin siyang matinud-anon. O sa katapusan, gipanalanginan siya sa Dios, labaw pa sa iyang mga nangawala. Maayong tambag sa kinabuhi. Ang kaalam sa uban, makatabang kanimo, mulambo. Si Jethro nagtambag kang Moses sa maayong pagdumala sa katawhan. Ang kaluwasan magdala og pag-usab. Bisan unsa pa ang imong kagahapon, ang Dios makahimo og bag-ong kaugmaon. Si Onesimo sulugoon nga mikalagiw, apa nakakaplag og kabaghuan kang Kristo. Ang Dios nagahatag og ikaduhang higayon. Gihigugma sa Dios ang makasasala og gihatagan og higayon sa pagbag-o. Si Barabas bitaw usa ka kriminal, apan gipagawas kay si Jesus ang nagputli sa iyang silot. Dili ka makalikay sa tawag sa Dios. Kung adunay plano ang Dios sa imong kinabuhi, dili gyud ka makatago. Si Jonas misupak sa tawag sa Dios, pero sa ulahi misunod siya ug nagdala sa katawhan sa Nineveh sa paghinulsol. Nagpadaplin ba ikaw sa tawag sa Ginoo? Balik na, kay dili gihapon ka makalikay kaniya. Babaye nga magtatabang sa buluhaton sa Dios. Ang kababayenan adunay dako nga papel sa pagpakailap sa ebanghelyo. Si Priscilla misangkap kang Apolos sa kahibalo mahitungod kang Kristo. Dili ka makalikay sa tawag sa Dios. Kung adunay plano ang Dios sa imong kinabuhi, dili gyud ka makatago. Si Jonas misupak sa tawag sa Dios, pero sa ulahi misunod siya ug nagdala sa katawhan sa Nineveh sa paghinulsol. Nagpadaplin ba ikaw sa tawag sa Ginoo? Balik na, kay dili gihapon ka makalikay kaniya. Ang kaluwasan magdala og pag-usab. Bisan unsa pa ang imong kagahapon, ang Dios makahimo og bag-ong kaugmaon. Si Onesimo sulugoon nga mikalagiw, apa nakakaplag og kabaghuan kang Kristo.